hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natin pananong, kamusta? Adlaw dahil karong mga ka-listeners, sa 13 sa buwan sa Mayo, o 2026. Karon din no, ni ano sa palaing figurano no, kasi nako ako kayo no. Panigit na niyo sa pagpaminaw no, mga ka-listeners no. Sawatan pa karon no, pinadahan kini sa usa ka lalaki na magkatago lang sa pangan nga Patrick. Pinulat ko ni Ray Arellano no, mga ka-listeners no. Ang sender si Patrick. Kini akong kumpare, tungkol lagi kay suod kay may aning duha. Marami si Pedro ug si Nanit Navarro, suod kayo. Arigil siya dagan ako kung sa'y problema. Unya kay suod lagi, adi sa takabaliba doy. Mao nga, kung saan yung problema na ako, no? Inaniod ako pagsugod ang mga panghitabo, ha? Batod pa ni Petra, mas nindot yun ang salsa. Kay kinig sayawa, susama sa kuratsa. Naano pa rin ka doon, may tuyo ko nun siya ni mo. Sa may tuyo sa dana, kanta pa ta dire. Ambot lang, oy, may pangutan, oy, ako. Pasudla lang, day, pasudla lang dire, day, pasudla lang. Pre, o say ato ni mo, pre do break. We, mas di pa ka sulti si mong tuyo, mga kanta sa dami, kay murag naputol akong kanta din na sa kusawa da. May mga tata. Larga ha, taisa ha. Taisa, kani ato patahon. Kaya na, Diap. Kaya, pre. Kani. Kani ato katahon, larga. Kaya, usap katabi. Malaki niya. Kung mainutil ka sa gugma. Okay, may lang to, droy, naluyugan mo gamay, panindot kayo. Tamling nga, bitaw. Usay problema mo, nasuroy man ka. Ha? Usay problema mo? Kuha lagi, pre. O saan? Problema ko aning akong asawa, pre. Ano naman? Wa pa man kapadag kwarta, pre. Naibaw, biya ka nga to as Dubai ang trabaho kong asawa. Oo, niya. Tuwang narbaho. O niya? Pre, kining, mangyo unta ko, pre ba, nga, muham ko ni mo diha o bisag 5K lang. Pwede? Ilisan ko na ako sunod simana, pre. Kay, ingon na kong asawa nga sunod simana siya magpada. Pada siya? Mo ba? May bakasyon ng kuno iyang amo. Unya, ipakuyog man siya. Nya sunod simana, Uli sila? Mauli siya. Mao nga sunod simana, sunod simana siya makapada kwarta. Ako lang tubuan, pre. Pila to, pre? 5,000, no? 5,000. Ay, kining hindi ako kwarta, pre, pero para bayar mo sa kung utang taon, pre. Pre, pangyo, alang taon ko, pre. Unya nga ako nabayari, kuha na ko ba? Huwag nanay padas kong asawa. Ako sa nang gamiton, pre, kay akong ipalit og tambal, pre, uy. Daghan ko kay kong tambal nga. Palitonon, pre. Kasi gasto ni mo 16 anyos ni mo. Ay. Tiang rabakaw niya gasto ni 16 anyos. Sige. Gabaan ko sa hindi sa siyang aki ang dago lagi, pre. Ngun anak mo ko ng doktor, pre, nga dili ko papaltahan ang akong tambal, ipapalit yun. Hadi ba? Kayo absent ka. Ipa-absinan og tumar. Bisa ka usa, dili pa absinan og tumar. Bisa ka usa lang, dili yun. Balik ko rin makabalik mo ka sa uno, pre, no? Oo. Balik sa uno. Lisod na, pre. Lisod ka na o makabalik ka sa uno. Maunang mahangyo ko, pre. Lisan lang tika, pre, ha? Ako lang tubuan. Nigpadaas kong asawa, pre. Sige, niya. Okay, wargo, no? 3,000 naman yun akong kwarta. 3,000? Sige lang, pre. Main lang na, pre, kay balag. Gamayin lang akong panon ba? Akong pangitaunon. Sige. Ako, tayo sa tago ko kay akong kuutod sa nan. Paglain sa sadis. Itong asawa. Sila ini sa... Nawakal ako, skaw! Sige, ito pa. Salamat kay pre, ha? Isipon ko dako kayong kabubuton ako ni mo, pre. Kay giluwas man ko ni mo akong kinabuhi ni mo. Akong imo mangiluwas akong kinabuhi. Kaya may problema na, basta ilisil kita na, pre, ha? Perbayad taon, utang taon. Ay, kabala ka, pre. Tubuan lang ko ni pre. Sige, may problema, pre. Kanot! Naraday kang kanahanap ka? As kalugayan ako pinangito ni mo, oy. Diyan mo tao ka magtago ng espernuha, oy. Pre, kanot, kitsa mo na siya. Uy. Ay, Pagkatingog diha. tagalinding company ko. Sige ko,
panawag aning tawhana. Di gyud mo tubag. Hangtod nga nagpost-post na noon ako nga ako ang cellphone tungod sa kalagot. Ipost-post ginako. Kalag. Sabar niya, oy. Gipos-pos. Ako man pisan nila nimo. Basta. Dili ko ni mo berang karon sa mga utang. Mag-abot as presento, ha? Sabar niyo, presinto man yun. Barangay pa ganita anang dati. Mabuot ka, ha? Wala. O sa man, bayran ko ni mo. Dili kay manawag kong pulis. Aroy ipadakop ti ka. Pagsulti! Oy, wako'y kwarta, oy. O sa! Nakita na ko ang kami gitunong kwarta kanimo kaning tawhana. Mao nga bayri jud ko kung di ka gusto nga manawag kong pulis. Ha? O sa magtawag ko, ha? Stella ni Maya. O, dara, o. Kani mo, oy. Pila man ni? 3,000 na. Pre, kuan Unya 15,000 man ang imong utang. Pautang ako 2,000, be. Kay akong ipuno, pre. Singan? Pautang ako 2,000 kay ako ipuno. Ang saingan ka ron. Pautang ako 2,000. Aron na maing sakto ang akong bayad nimo. Kuwang pa mag 2,000. Amping ang 2,000. Dan 2,000. Unsa? Unsa? Ambot anang asang 2,000 nimo? Di ano? Kini. Nya, pila may akong ihatag nimo gani, pila akong ihatag nimo gani ha? 3,000. 3,000. Unya, akong utang nimo 5,000. So, kuwang lang kog 2,000. Diay 2,000. Pila tanan akong natag nimo? 5. 5,000. Diay 2,000. So, Pagsabot mo klaro ada pre. 5. 5. Nya, pila lagi akong hatag nimo tanan? 5. 5. Nya, 5,000. So, impas na ko ha? Wa na ko'y utang. Wa na. Lakaw na. Oy, bright mo kanot, oy. Kanot, jerdera ko, pe. Jerdera ko. Utang lang sa. Wabi saril ada kalikiha biya taon. Bunga ito, ipawa niya, oy lang. Si Bata. Jerdera, una ko kausapa. Kwarta, be. Utang lang sa. Ilang dia, oy. Anak lagi anang utang-utang da. Basta laki, utangon din mo. Si Bata dito. Saba diha, ay. Diha na mo. Ura sa kagwapo da. Che, naong ni mo kanot. Murag lubot. Ay klaro ni utang. Akong 3,000 niya taon ba ya? Klaro ha taon to. Tay, bay. Nanaway. Ikaw na inaong ni mo, ay. Murag panuhot nga nabuang. Sige. Si Bata dito. Lapan ka diha. Ang layan nakaw nito. Dili. Vida. Mayo kaya pre, mayo ka. May ka na abot lang. Saon sa man, pre? Ang akong kwarta ka para bayad sa kong utang, imo gipautang. Imo siya gibayad sa imong utang, porbida. Pre? Nabara sa una ko ni. Mayo ka na pre ha. Ako man tataon tong ibayad sa kong utang. Wa na noon ko ibayad. Ikaw may ibayad, may ikabayad kasi mong utang. Porbida ako, wa na hinon ko ikabayad. Bida, mayo ka, nya nakaginan siya, piyo ka. Bida, kaya nakailan mo ka kanaan. Sa nga haka, binikalakiya, bro. Pagkakindors ba inyong duha? Haka lagi ani akong pari. Pag itawag ko'y kalibutan, ang bayot sa duway kalibutan nga alkansi siya. Pero mas alkansi ko kay ako naman way kabayad sa kong utang. Ako gipahibaw ako kasawa. O niya? Nayapag naman ka dubrik, uy. Imo mang gipahuwap ang kwarta nga para bayad mang kato sa itong utang sa tindahan. Looy lagi ko na yan sa uning mo siya palitaw niya para maintenance taon niya. Kunya nga no iya mang gibayad sa bayot. Ang sukom kay bayad, gihulgap siya nga. Magtawag pulis ang bayot. Nah, mao na ni ron dubrik. Ikaw na hinon ang wa makabayad sa imong utang. Iyan mo ito ilisan. Tubuan pangali niya. Ilisan, nga pwerte man kadi ay inatang sa bayot niya, kaya nagtago-tago na. O wa basta. pa masakpi, di man mo bayad. Nagdilang day. Basta ningon to siya nga iyagi ko nung ilisan kung padaan na yung asawa kwarta. Asa day ang asawa, uy? Ato as Dubai. Pastila ni mo dubrik, uy, ayaw taon palabi na imong kabuutan, uy, kaya busaran ka na gyud sa ubang tao, ay. Ay, sagdilang day. Kuha-kuha ko na nagamay imong kamaayong tao. Ako rin bahala lagi ato niya. Bayad lagi ito sa kanot. Pwede ay bayad. Ingna lang.
Basta kay paningla gid ha. Ingna kog dili mo bayad kay maningil ko, ako'y maningil. Makaingon gid na siya nga sobra pa kus bayot ug mo'y maningil. Okay. May lang gani, kaya dadaan ako gamam tao ng akong asawa. Kaya palabay pila kadlaw, nakita mis parikanot usab. Parikanot pala nas tindahan. Inom po soup drinks. Manay kaon ay. Propida, dulo na ko be. Oh, dara kong bayad ay ha. Oh, ato na ko. Uy, mo ato para pa ko sa tigba kay anda. Mangita sa kong kaprindahan ng akong motor. Lukaton na ko inig makadanag kwarta akong asawa. Upadana. Pre, go! Ay! Pre! Propida no, ya. Propida, di motor naman ako kumpare. Ismail pa. Unsan ba ito imong utang, pre? O bitaw pre. Ako ang kining nangita pa ko pre kaprindahan ng akong motor pre kay gamiton kay na kong kwarta pre. Wa ko makatumars kong tambal pre. Mao ba, pre? Lagi pre nya. Para ba makabayad sa kus imong utang pre? Ako ning iprinda. Kay wa pa lagi mo abot ang kwarta sa akong asawa pre. Oh, yan o, pre. Lagi? Pila mo sa iprinda sa iyong motor, pre. Iprinda ko na nig 10K pre. Para bayad nimo ba? Ay, palit na kong tambal pre. Na diya, gipauta di ka palit tambal imong sa dinong gibayad na itong imong utang sa bayot. Yawa, ikaw hinoon, wala kakabayad sa kong utang. Ako sa ako kabayad sa kong utang sa kong giutangan. Mao lagi, pasensya lang kita pre. Sige lang pre. Bayad lang tika adto pre. Ay sus, Ginoo ko. Maprinda ni akong motor, bayad lang tika. Mababa, bebe. Ako lay dawatan ni be. Pila iprindahan ni mo? Ha? Pila ito iprindahan mo sa motor? Kuan pre kanang 10,000 lang pre. Okay ka na. Lokator niya. Mayo kay kadawat ko rin sa akong bonus sa akong amo ba. Ako lay dawatan na. Sige pre. 10,000 to no? 10,000. Nya didakan ako og 3,000 pre ha. Katong imo utang nako 7,000 lang. Pero sige, pero sige lang pre. Okay ra. Dara. 7,000 na. Asa ang yawi? Ayaw eh. Dara. Sige. Okay. Nya, Pre. unsa man? Ayaw lang pre ha. Kay karong Domingo, karong Domingo ako na lokaton. So wala tayo pirma lang. Ay, pirma kinaraan man na pre. Sige. Ilabot sa kong kwartas kong asawa ng padapa. Ihatag din ako. Okay, sige pre. Bawa pre, sige pre. Okay, salamat. Sige pre, ato na ko. Nganong gidawat pa na nimo uy? Ano ka ba yun sa iyong utang din na to na eh? O di na niya lukaton, umala siya, tablar, belgian niya ang kantidang ni 10,000 yung motor. Unya ang mga papilis ana. Man rin niya madataan, pero mingo ito siya, nga lukaton niya karong Domingo. Pantay bitaw ha. Ikaw dubli ko dali ara gini mong madasad. Uy, Ay, sadi lang doon porbida. May na lang, at least katabang taba, di ba? nakatabang lagi. Nya siya nga gitabangan nimo. Wala siya, total, di na itong motor niya. Ay, Ginoo kwento ni mo dubli ko eh. Basi baga problema taan na ha. Ay, so siya mo yung problema, di day, o din niya lukaton taon. Sige, day, ato na ko ha. Uy, ka ng motor. Diyan na lang na, Domingo pa man na lukaton. Dininin mo sakyan. Wa ko lisensya taon, maglukat mo ko lisensya. Hala, mao ba? Sige, maglakaw na ko. Walang yung taon ako gamit ang motor taon, kaya kung ko lisensya, niya ako lang sa ibutang sa bayig, parking na ako dito. Hangtod nga, lukat to na ni parikanot ang motor. O niya, May duty day karon nga Domingo man. nami trabaho ron Domingo na, dinalian mo doon. Mao nga, amo lang itong trabahoon. Nya ka ning motor uy. Karon man ka ni kuhaon, lukaton. Karon day, kaya ingom, tapos parikanot. Huwag manay ka rin siya, hatag na lang ng yawi ta. Kuhaan niyang 10,000 day ha. Ayaw lang ito buhay taon. Mao ba? Alkansim ka ana uy. Huwag ito mong taon na pahuwam taon. Ang ato, katabang taon niya, bayaran na to. Mabayad lang sa ato ang giutangan. Ay, ang giutangan na to, mabayad lang din na to, di ba? Ay, nahala, mao man ka ha. Sige, arin ako. Sakto ra man ni gitaskon aning motora. Makatukod pa man daig ko ini. Di ka ni lukaton. Mag-practice ko ako English to break nga. Magpalukat po kong lisensya. Kaming duha ang mukuha og lisensya. Ay. Noon ni ang bahay ni Dubrek. Oo, mao ni. Ako yung asawa nga naman.
Kanang motora ba day? Ako man na. Ha? Wow, kuya, huwag ni mo. Oo. Ako bitaw na. Kailag ako sa akong motor day, uy. Og nakasag-o ko sa plate number sa akong motor. Kung saan ko na imong ebidensya nga imo ni. Ah, nangita kay ebidensya. Ha? Nay, oh. Akong ORCR. Klaro kayo day, uy. Busa kuhaon ko na. Kuhaon ko na kay ako na. Uy, di ko na mahimo noon. O gano'n dili man. Ha? Nga ako man na. Nga naman? Nga nung imo ni? Nga naman? Nga nung ikaw may magbuot, imo ni? Uy, giprinda na diri namo. Akong ba na mo giprindahan, ana? Uy, naamo ikapakita nga kasulatan nga diprinda na? Wa. Unya mo lalis pa ka? Mong ayun na lang pag-alidya. Kay kung dili na nimo ihatag ka na ko ang motor, ha? Ikihatag yung kag-carnapping. Pausa? Ano ba taong gihatag ni mo? Ang angong gila ko ihatag ipadako pa rin noon tagay. Kaya matagkay naping. Ano ko taong karaping ang perinda ang taong to? Giprinda lagi. Unya na kay kapakita ebidensya. Na may mga kasulatan nga giprinda niya ni mo. Ano? Well, yun mo na diha. Gusto ka mapriso ta, ha? Ida binuang may prekano to eh. Ako yung kaya nila! Mao niya akong problema. Ang asawa din kanot mo yung tag-iya sa motor taon. Kanya giprinda sa karaho. Nga wa kong mau iyang asawa mo yung tag-iya. Nya karon nagbuwag na ba sila? Gipalaya si kanot. Nya iyang kuhaon man ang motor taon siyang asawa diri namo. Unsa may among buhaton taon nga mabayaran mis kwarta nga gibayan nako nga giprinda man yung parikanot nako. 6,000 na ba to tanan? Hindi ba yun siya mabayad taon? Unsa man akong buhaton na ni? Unsa man kung kumoy pasultihon na ni Bam, Ate Pres, Dubrek. Mama Mary, salamat sa papagampo ba? Sa tanan. Ate Pres, good morning, Ate Pres. Good morning. Bam, good morning, Bam. Morning! Ate Jujin, good morning. Ay, Pres, bobin natin, Jujin. Good morning! Ano? Nagandang sa Burial. Sir, nag-andam? Burial ko. Nga no ang burial, drogi, advance. Nakapil siya og presa ka ng sa check-up ba? Ah. Nya, dako-dako kuno nag-Burial basta inana nga na emergency May doon ang dapat Buang. doon kayo kayo matay sa babinado. Bayara ni human ang expire na oy na po. Expire na. Sobra na kayo. Kani mamatay ni, butang na to, mga 80, 90, kapil. Sobra pa. Ah. Sobra kay wala man. Ate Jujin, usawan, nganong dugan mamatay? Huwag ka matayo tungkol sa Don Pepe Tablia kay taas kay ang energy. Taas ang energy sa mga bata mo lang. Happy, permi sila. O nya, para sa mga dagko, palit mo ha Don Pepe Dark Chocolate. Ugum-ugum sa mo sa Yamon Yema, UBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Lami ka ng Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Mao na nindot itong kanon. Ugum-ugum sa tag OBM Special o Diamond Yema Special. The best kay na kung makalagulakaw ta, doon na tayo mga tuyo sa atong asa tadapita sa atong mga opisina nga tuan. Mauna na ito ang ugum-ugumon kay para malingaw sa nang atong bakba ba. Unya ka mo mabata, kinalang may nungyun mo Don Pepe Tablia. Kay nindot kay na padung sa eskwelahan sudlan ni Muntian o ginit. Happy gyud kay ka nga maminaw sa imuhang maestra. Sama ka happy sa Happy Mart wadluna kulon tabunok. Og maktan labi na gyud kay Grabe na kayong krisis ron. Grabe na yung kayo. Why lain makatabang ron sa atong krisis ang Happy Mart wadluna kulon tabunok og maktan. Do not sir as kilit sa Happy Mart maktan. Ate Pres? Okay, ang sendo na karong adlaw galyas. Si Dudong Dubrek, Ate Pres. Dubrek? Oh, kini si Dudong Dubrek. May kayong tao lagi, Ate Pres. Kanya tungkol siya kamay yung tao. Di man nasingon nga inabusar ka tol. Marumaro lagi ito yung amigo. Nga si Kanot kay ni Primero, huwang kuno kwarta kay palit tambal. Pero atik-atik ragod, Ate Pres. Kay sugarol na kayo. Nya, gipadinglas bayo. Tagton nga dagda siya motor. Prinda niya Jisbel, kay palit lagi kuno niya tambal. Awa pa siya maintenance. Pero klaro kayong pusta to sa manok ni Nanik. Yung siya adogos tigbak peron. Ngita ko niya Nanik nga yung mga manok itong tag-asa sa tiil.
Kumpiyansa sa kayo, wa may papili sige hatag. Mao lagi bao na nga mao na yung diferensya. Mao na yung diferensya ati pres. Giprindag 10,000 unya karon ang asawa mo ay naningil sa motor. Nyawa may pirma kay sa unya wala tay pirma na yan eh. Dahil na pre, migo. Kinaraan kayo na kinaraan. Kinaraan Awa na. nagpirma. Wala. Way papili gipirmahan sa na hatag. pres. Wa gyud bisag usa. Way ebidensya nga giprindag gikuha gyud siya nga asawa. Tapos yung problema nung saon nga mabayaran tao nang istila tao sa 10,000 tao na te pres. Mao na. May problema. Saon lang ani ron. Ako pa rin bodong, iabot ka og barangay. Istorya na siyo kapitan. Nga mao ni natabo Bitaw. kaptanan. Istoryahon lang ni namo kap kay kaning asawa sa akong parikanot. Murag di naman, wa may plano nga mo. Bayad kay nagbuwang naman sila kap. Unsaon ni nako taon kap. Tabangi ko ni kapitan ray mo sulbad ana. Wala, may problema og. Naapa si Bambina, silingan pa mo ato. Tapran Taplan, na Bambina. taplan. Wala na yung problema. Bam! Ano bam? Kay silingan pa mo. Tao di mo. Unsa nga na makapalit lan o kanang kinahawat. Komprador di malaki. Mawala di siya, malapit. no? Pero dili mo na mahugog komprador di malaki siya. Bam. Kaya di Sabot naman ko. Kuan man na, prendaman. Iya magikawat siyang asawa. Wala eh. Asawa pa to sila nagbuwag. Wa pa man Ngita mag-away. siguro yung asawa tao no kasang motor mautong yung sultian nga naprinda ako dai mautong gikuha siyang asawa. Nya gi maro lagi kay ngano nakaibaw man ang asawa siya. Namo pinirman. Oh, na. Kibaw ang asawa nga way gipirmahan, pwede ra gyud ni mabawi kay Ang angay na pa din ang katong gaprenda, tumbana. si kanot. Oh, Bana. kani sa ako ba na suta sa uno sa Sugilano no, ang asawa wala na yung plano nga moapil og pangita sa iyang bana kaya ning ipalayas. Ipalayas. Wala na siya plano. Oh, wala na si plano. Total, nabalik na niyang motor. Di man siya mo bayag, di man siya mo nagprinda. Ha. Oh, Wadi mo sa mag-urbana, kita kami kay bana ron, nag-sale mga bana ron. Daghan kayo. Sale na. mga adlaw pa. Sell na. Murag kapin mark ba, gisel ba nga Kung ali kita sa Panultihon 12, versikulo 28, ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi. Apan ang pagkadautan, dalan kini paingon sa kamatayon. Og mga utana si Mr. Dubrick, nganong man akong gibasa nga dili man dautan ang iyang gibuhat. Ako ning i-address dito ni Kanot. Dito ni Kanot. Tungod sa nga dautan nga binuhatan, na resulta na karon nga gipalaya siya sa iyang asawa. Apan ikaw diri Dubrick, murag diya ka mahamlin niya sa ang pagkamatarong maong dalan paingon sa kinabuhi. Apan maingon ka, o sa man kinabuhi ang nadi malas bang ko nga wa man ko hibayre sa kwarta nga 10,000. No, 70,000 kay namay kay utang gididakan apan pagkangaan nga dili ang motor murag natabla ang tanan balik sa Jess. Wa na nabili ning taon. Pahibaw ka na dito sa barangay, human sa pulis, kay pananglitan ko ang asawa dili man ning kamot nga may balik o makita ng iyang bana, kanang ingon ang anak Gulyat, murag ilaman ang ibutang sa ang uban i-post mo gani sa Facebook nga mao ning tawhana picturean siya mao ni siya nga namaligya na merinda nya dili di ang motor ingon ana matabangan kamo kay ug magsalig mo tabang sa asawa wa na gyud plano sa akong paminaw in kaso og dili gyud magkit-an si Kanot ang imong gismel mohanaw lang ito sa hangin Tabla. mo na to sa kanang ingon nga kanang may pagkaingnon nga kanang daw bula na hanaw daw bula, no? Nga, pitira bang paita kay kanang... Mas kanta ni Lord Soriano. Oh, pitira bang paita kay kinino atong suod man, may nagbinuang nato. Na-scam gid. Oh, wa, good kay mahimo ana. Ang ako lang ani nga ipaibaw na sa barangay, dayon ipaibaw po na sa pulis, ug unsay lang ikatambag. Tungod kay, sa ako nang ingon sa unahan, ang asawa, wa na plano nga makit-an og sa gupot pagbalik yung bana, yaman ganing ipalayas. Kamao may nakaingon. Kining iyaha, gawa sa itong bayot iyang giilad. Kanina, anak yun siya gingon anak. O sa bisyo, sugal. Grabe din ang sugal nga maka... Tigbakay man, kanang manok, dagkong nagpildi. Nabitoy mo sa lingan ate pres, no? Ang yang sugal ka ng atog yun sa kasino. Dako kayo. Sa una ka ng... kayo. Ako na ibawaan mo, nurse man na siya. Nahitabo ron, ibiyaan sa siyang bana. Gina Yung mahitaw. bana nga pulis. Basta sugarol. Siya na lang usa nagpuyo siyang bahay. Niya, madugo na lang siyang pasag-ubog tubig, kay putlan na siyang tubig. Yarang-arag naong ba? Guwapa, puti. Nga naman mo nga tuon. Mamasin na sa. Ana lang, Sir Dubre, kanya ampo lang mahayagan siya o magka-amgo siya siyang sayop aron sa ingon niya magkaruta sa mahal nga adlaw at least magkuhaan ang iyang nahimong makasaypanan. Ug salamat sa papalangan dito, tuloy man yun. Kung ako ang pasultihan.